Hello mga bay, kumusta? Mga una pagdanon. San usa kalami ang pagkaon? Kung wa jud kay gana mo kaon, wala na jud mahimo. Abot jud ang panahon nga lubaon jud ka sa tumang kamingaw. Pero imo na lang iluom. Ito lang. Kadugay na ko nga panahon na tinrabaho diri. Ako jung na-discovery nga usahay doon na po tayo mga amnesia. Kay laliman mo na. Wala lang takabaho. Ay nahuman na data sa itong kontrata. Timutan lang ng higala. Mga ambitawtan, ako'y putas diri oh. Kabayo ni dagan. Sa kadugay na ko diri. Naay grapes. Naay cherry mobile. Sa kadugay na ko diri gabi pa siya nangagda. Magkuha ko numi. Di jud ko makuha o di mo ingon. Pero kung di magkaya manguan ko mang sani. Manibat ko. Wala pantay ang kilay bay sa pikas nice kay siya bay. Ang tabay na akong sudan oh, sobra nila manok. Wa may laing madaog-daog diri eh. Kundi manok ra jud ug anak sa manok. Talagsara jud makakaon og pagkaon nga dili ingon nato. Na dili ingon nato na lang pagkaon Pilipinas. Unsa man talagsa naman ta kitag pagkaon Pilipinas mo na dili ingon nato na lang. Aslom sa mangga. Grabe ang sandstorm diri karon. Sige lang ko panglampas og abog sa gawas. Magbalik ng trabaho sa abog. Gara siya grabe ang sandstorm karon oh. Mo gini kalaban di sandstorm gyud nya. Tik ani among amog tubig eh. Magdagan-dagan yung magamit sa tubig. Paspasan ako kay masakpa, masuko magmaay magamit tubig. So, mapaglimpyo kung may tubig. Eh. Ang gamit tubig, ngabo, layo kayo. Halo lang yung tanan, laban lang ito, maabot yung panahon ba nga. Kanang laay kayo, trabaho.